ngayong buntag ninyong tanan. Salamat kay miinit na niya ambot sa inyo brown out ba, pero ngari wa kitay kurente ang atong igamit ang generator karon. Pipila lang kabutang una ang mabitbit natong mga pamalandong ba sa atong mga pagampo. Ugma adlawng Lunes may ang atong mga kaparian nga nahuman ni-graduate diri sa ato seminaryo sa Mabolo, mupahigayon og kaning alumni homecoming. Ugma atong iapil atong mga kaparian ubay-ubay ni gikan sa Bohol, Dumaguete, Samar, Maasin, magtigom ugma unya mayon tang daghan sad ang manambong kay sa sunod adlaw Martes, Miyerkules, Huwebes ipahigayon ang retreat sa atong mga kaparian gikan sa mga kaparian nato gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang kaparian sa entero Pilipinas uban sa ilang mga obispo magtigom ani ngani sa IEC diha ipahigayon ang tulo ka adlaw nga retreat. Atong iapil sa atong pagampo itong mga kaparian. Ubay-ubay ni sa lista 2,200 ang nagpa-register. Dapat tingali 2,000. Katapusan na kong attend o kining pangapari sa entero Pilipinas ba. Katong panahon gamay pakugtihan niya ang dili na ko malimtan kanang amot og diin to nga diocese di pare nga kaupaton tingali ko inguna na kadaka niya magsikog tanaw niya ko kanang patuyang man siyang dako katong nga gamay pakugtihan niya karon nga dako na kugtihan ko ayay may gani kay dili kay may gani doon na untay mo parang sad niya nga taga atua taga sakop sa Archdiocese of Cebu galing lang murag atong miyaging buwan na namatay Father Ike rimol ko sa apelido bisan dako namatay siya after pila ka adlaw una pa siya nasuod sa iyang lungon kay made to order wa may humandaan ngayon na kadako nindot biya sa tanaw no kung dako kay ka ba niya mangandam kadaan di namang yun na kapugngan di dugay magamugamay order lang daan pastilan order lang at tinod na bitaw niya kanang yung enigmisa sa kadaghan sa kaparian mo ako ba murag magtan-aw lang sa imong mga kauban gikan sa Batanon ngadto sa Tiguang nalay gitsura mainggan niyo madasig ako nagtan-aw sa kadaghan sa naa nagalagad sa simbahan kay atong mga kaparian yeah. Ari kita sa way misa day sugod ugma hantod sa Huwebes atong ipaningkamutan ng pagpahigayon ug misa lang gihapon sa buntag udto hapon atong regular schedule atong ipaningkamutan nga may pare nga makakuha and so katong musimba ka matag adlaw sa suki ninyo nga oras hala nalang gihapon kung di gani mo tunga ang pare ay lang kay kasuko sige ari kita sa nindot nga gipangayo nato diri sa opening prayer ang pagtuo nga atong gihuptan mahubad unta sa atong kinabuhi ang pagtuo nga atong gihuptan kana mahubad Ginoo mahubad unta namo sa among kinabuhi kining pagtuo
nga atong gihuptan. Hisgot pa tagkaparian, hisgot sa tagmisa, naaman taron sa panahon sa wali. Salamat sa gisulti ganiya sa pasiuna. Giangkundaan, ay kay mong salig, ay kay mong, ay ayaw ninyo, di na to ibuhos tanan ngadto sa pagpaminaw, pagpaminaw ta, pero kanabang ang atong kuyaw ba nga ang atong pag-ila sa kinatibukan, sa kasaulugan sa Santos nga Misa, adto na masintro sa wali. Ang kinatibukan ng Santos nga Misa, ingon ana ang rhythm niya nga ang wali tipik lang kabahin sa intiro ka sa ulugan. Gamay lang. Niya mayo gani nga ingon ana ang atong dagan, ang atong rhythm nga ang nindot atong makuha sa wali dili lang pag-nourish sa atong hunahuna, kundi pagdasig sa atong kasing-kasing aron maandam kita pagpangayo sa maong grasya nga mapuy-an nato ang pagtuo nga atong gihuptan, kay may Ginoo kita nga naa mi angko nato ug nakig-uban nato kana siyang dapita. Sa laing bahin, kagabi dito sa haya ni Alicia, dili si Alicia nga taga diri, katong Alicia nga katong taga dito sa home center, iyang bana si Ernesto. Nahibaw ako gabi nga 16 pa lang si Alicia ni 17 si Ernesto, tipo ng minyo na sila. Tungod sa kasayo sa ilang pag-uban na sila anak 13 ka mo. 70 kapin ang iyang edad. Napaman si Ernesto, ako siyang pag-uman sa misa, kung nagpaila ko ni duol ko ni Ernesto, Erning, sa bana ba? Niya akong gingnan, salamat sa nawa ka mo talaw sa kadako sa imuhang kabilinggan, wa ka mo talaw, nilahutay ka sa imong pagkaamahan, sa imong pagkabana, sa imong pagpangamahan, ninindako nimo nga banay. Wag yung ko mahimutang, nangutanag yung ko niya, unsa man ang imuhang, unsa man imong gibuhat, unsa man imong sekreto. Iyan tubag, ingon siya. Magpalaban man ko sa taas. Mo na iyang gilitok nga pong 13, magpalaban man ko sa taas. Tungod kay ubay-ubay man siyang mga anak ang naka-eskwela o nakalampos. Ilaganing kinamaguhangan na prinsipal sa eskwelaan. Yun na niya, ang iyang panginabuhian, mamanday, managat, nadindiin siya, pero karon sa iyang edad, sa iyang naabot. Ay, ang iyang mga anak, sige, tingali, manday sa sunod niya. Pero akong nadunggan, namanday dili lang sa Pilipinas, kundi tuwa sa ubang nasod. Yung na gani. Na sila nagpadayon. Iyan lang ang ilang kahimtang. Yagi silang kalisdanan. Pero doon ay mga panahon nga maglisod sila, labi na sa kanang pakig-igsuon, sa igsuon, kay ambotog, wako kibaw kung mag-ilog ba sila sa sudan, kay 13. Usaon na pagbahin-bahin ni Alicia ang ilang giluto diya sa ilang kusina para siyang daghang mga anak. Pastilan. Pero na, milahutay sila o niya, mga mayra baglawas. Pahinumduman ni Ernesto, ang iyang mga anak labi dunay bingkil-bingkil. Nindot siya pahinumdum mo ingon lang siya, kanang abinakog, mga buutan kamo, kay naningkamot man sa ginikanan, sa pagbinuutan sa ilang pagkaginikanan.
Nakalahutay siya, matud pa niya. Kaya nagpalaban siya sa taas. Ug, kini, iyahang na-translate kaha tingali, iyahang napuy-an ang iyang gihuptan nga pagtuo sa iyang kinabuhi, sa iyang pagkaamahan, sa iyang pagkabana. Na, iya katong sugilanon, ikaw, ay, pastilan, atong mapuy-an ang gihuptan ta nga pagtuo, ha? Sige, amen.